Ang pinakamasayang mga drama sa radyo, nasa numero 1, RMN. Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Hello, kumusta ka mo? Niyan sabay kita kaigsunan kining alaga niyo sa kangina Trifon Morales kung akong pasultiyon. Asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Salamat kayo sa welcome 25 year 2025. Salamat kaninyong tanan sa gamayang panglawas. Okay. Ang suwata po ka na itong hatagan o pagdagan, no? Pinadakinis usak ka laki nga mapatawag ng singan nga Rimo. Kinikibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan na nga itong sender si Rimo. Kining kinihiyas tao sa may maghatag na to problema. Kay nagtuo ta nga, ayaw kay mo tabang pero magpaabot pa rin baos. Kung nga na problema ko, ano, inaniyon ako pagsugod ang mga pitabo samtang nagkanta-kanta kog Mamay Malia. Ikaw ingon ako pisat. Mo ikaw dili sokot. Kay hadlo ka gugma ko di tinoon. Bisan ako yung mapatyon. Basta man kasal na yun. Kay dili ko buot kung ba mo masolop on. Ikaw ingon ako bisot. Ikaw usab da kolopot. Kaday mo na ko bongot. Kada buntag ka na gobot. Bosa ako libit nang kadi mo ako pinakaslan. Ako gugmay mo yang imo yang yam erang. Hasta imo tatay nanay. Ako gugma walang nay. Kumo ako pisot wakalipay. May mali. Ako manamirit na oribit na intergera mayo pa intergera ako patay bahara na kung ikaw sukot lang unta. Ikaw nga ako pinangka, palit ako kalamay sagna, ato dabaw palit durian, tuwa dito prutas daghan, ikaw ta ako minahal, may mali, busa ako, manamirit na, ako, ole. Mamay, Malia! Malia, mamay! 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 Ay, kapait ni mati trabaho. Sigil, tagkas ka tanig si taon sa mayabag patong doyong. Ay! Dongre mo! Nas manoy ni mo mga kadungog, nangita ni mo! Uy, nakunos ba ni Julius? Bida, nasuroy man akong bayaw. Ari-ani ka diyot, oy! Ay, pasudlan lang rin, blausan, risod! Sayo mo nag-concert? Okay ra nga
Wa man ko'y nakita ang botilya. Nahurot ang mga kong fighter gold. Manay, mauna nga. Mansag ko'y budget kay kapalit og balik. Tao. Ay, kaluoy. Lala ka magpalit na to. Ha? Inom ta? Oh, usam di ay. Og pagkapit na lang sa sumusuman na Ay, to. baby, ako na lang palit Manoy, be. Oy. Apili lang sa dog para sudan ang umanay ha. Apili ha. Wa pa di mo mamahaw. Hapa Ay, wa pala gitaon, oy. Hala, sige, pagpalit na lang. Lahi gini na ito ba man isa? Kay kanang doon na ba tayo sweldo bang madawat ba no? Maubitang ni ako sa inyo primo kay Ha? usa na Primos dito ikaw manay. Ikay primo nung sa man siya. Ubog naman siguro ko. Mao na kay doon ko ituyo nimo. Unsa man manay? Mao nang mianhig ko. Gusto na kong pasudlon kag trabaho. Oh, tinuod ka man ni primo? Tagayan lang kog picture nimo niya imong application letter. Ako ray bahala mo submit ana dito. Ha? Lakas ko kay ta. Oh, manay, sige day. Ako na liho ko na yun. Ya, unsa naman nakapasa ang resume? Oh, taon day. Dili man ko sa restaurant nag-apply day. City Hall man day. O lagi si Tihol bitaw, giingan ba kang ni Julius nimo? Oh, lagi. City Hall lagi. Pero ang ako ba, ang hita mo kag resume. Unsa mo order kag pagkaon? Ilang di ay hilas ba nimo ay? Sa hilas ko taon, application letter. Ay, imong akong gipas, dili resume. Tuo, order ng pagkaon na rin. Parawa gid nimo ay. Kanang resume parehas sa nag-application letter. Mao na binag-o karon kanang application letter kinaraana. Ihas ba yan nimo? Mauday na dek, porbida, maunay bagay ko kidot. Abi na kong listahan sa pagkaon. Hay, kabungos ito eh. Nalipay kay ko itabangan kog sudog trabaho si Tihol sa ako taong bayaw taon. GO ko pero amin lang na ang kasudog trabaho. Unya, pila may sugila nun? Kapuya de, pida gambayar og sweldo na ko. Ano lang pagreklamo da primo. Uy, kamaay na lang ana. Ang uban gali nabaw pag pang-apply. Ikaw dali ka ra kay nakasud. Ay, lagi dali ta kasud sa on gid GO sa tagutlok buwan may sweldo pa itay. Ay, bro, aporti kapuya taon nya gamay kay sweldo, dogay kay sweldo tagalok buwan. Reklamador kay kastanan oy. Tay Kanya kaon. pagkakasud diha, nakakay makubra ka na sweldo. Dagway baya nimo. Maon na, nag-eskwela ka pag tarong, di unta ka maglisod og trabaho. Naon ta kag maayong trabaho ron, di opisina unta ka. Maon na, di makamusod. Sige ko magpamayot. Ay, your mouth shut up lang diha no. Sa mga dunggat ha, muuaw ta. Mauwaw di ka. Kabaga ni Mugnaw. May gani kay wa ka matakdisan mo. Magtan-oro ba nako nimo murag bulabyog na po nagamay imong lubot. Bida, daan na ikaw no, para kausar ta ka pamayot, imo ni dakpon Hello, day. dakon man ani mo. Kaligo na dito, aron mo trabaho na ka. Mo pagin mo abot to. Trabaho ro niya. Abi ba nako ganahan pa ka mo trabaho? Si mata, kita siya yaw-yaw galita diri taon. Mo na ganahan sa inyo ha. Kidot ba ni mo. Sige na. Pre. Bayri mo? Oy, bay tungol. Sorry gubta sa opisina diha. Ano sa na sila? Ay, nangatog bugas, bay. Wow, kanindot god. Kumsulti diyon. Abida, dali mahutan ta sa bugasan ni adto trito na. Uy, bayri mo! Uy, watay labot na, bay! Bayri mo! Kung kawat ang anak. Pitsun nagdasmag dito. Piyagbuti labot. Pagkakidol ka ni bayri mo, eh. Katong wapa kakuha sa bagas. Kan, pirma sa mi diri be. Unya katong man na, lakaw na mo, dito na no sa liyot. Dito ang inyong bagas. Excuse ka maya kay. Ma'am, asa ta palistahan ni? Ha? Pirma ra. Sa man nagka-pirma na ka? Awa pa. Pirma na diri. Asa ta pirma anak, ma'am? Kini Sige. Pangita imong kuan, pangita adangan mo. Ay, salamat. Men lang eh. Nakaayo na ano ya. Bahala nagtaglimar kilo. Okay, okay. Uy. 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 Binuang mo ni. Si binuang, sir. Ang gibak to back na kong tanaw, ma'am. Nya, sa second page pa. Umay akong nga direct. Unsa man ka nga departamento? Nagos failed, ma'am. Failed ko. Ha? Failed ka? Failed, ma'am. Unya, regular ka o kuan? Kasual? Casual. GO ko, ma'am. GO. GO day ka. Uy, way labot ang GO ani, uy. Uy, nabot GO. Way labot ang GO ani. Para rin sa mga casual. Pida. Wa may bugas. Bisag sako na lang. Wa yun. Pagkakidot mi ani. Tre! Recorded by X Thunder Gaming.
Perting yaw-yaw na ko pag-uli taon. Ay, kaya abi na ko magkada ako bugas taon. 5 ka. Wa, may bugas. Sako na lang. Wa, yun. Porbida. Nuuwa ko. Mautong akong ipangita akong amigo nga murag. Kiilan man noon ko anin niya. Sa itong tawhan na, ha? Minta, tawhan na. Wa, Diyos ba ito? Oh, baitongol! Uy, bayari mo! Ah, porbida. Lugawa ni mo. Imo ko kiilan. Oh, kay! Oh. Murag wa sa. Suwang, sakit yung... Ay, mo Lupon kong mo gamay! gila, mo kong ka ng hatag bugas. Huwag maling tayo labot na to! Kimingo di kong labot ha! Huwag di ka mayon! Uy! Miduol ka na ako, yan ang utana ka, unsa na. Nga ang maingon ko ng hatag nagnumero. Nga, bugas mo ikipang hatag ato. Oh, nya, misuto yung magagdagan nito. Kay, kubra sa kas bugas, gitawag, di ka kisultihan, di ka nga matay labot. Pero kung kami naon ako, sutoy mo noon ka. Nya, sari na ako. Nangutan na unta ka, kung apil ba tato. Sutoy mo nakaglakaw dito. Huwag ka mag-tell. Nasyail lang noon ko. Sayang, huwag ka mong na sa... Biday. Ito sa kapapang... Sorry. Bawas lang ko. Bawas lang. Unsa? Sukmaga sa ko, ka bawas ka ba? Sukmaga ko. Hindi baus. Oo, sukmaga ko. Okay rin mo. Okay, Roy. Pabawas na ganito ka. Sige, sukmaga na ko. Ready na ko. Basta okay rin mo. O, lagi ko masuko. Sige na, sukmaga yun. Bitawa. Sukmaga! Yap! Okay, tabla na tamay. Okay na, migo na balik ka. Burot magsipon ako na inaha ko. Tataklaan, baby. Diri mo ko dito sukmaga sa kong itlog sa kayo. Huwag ka masulti, asa kung sukmag eh. Isukmag, di ka. Ay. Dahil sa'yo na kayo. Birat-birat akong itog eh. Tinatabi kay sakit ka. Napatay ah. Patay, napiyapan si Perry mo. Bye! Kanang imong style nga diretso-diretso, way minor-minor, mo nagkasagaran mamumo ka. Hindi, sa paita sa diyan mo. No? Kanang gud imong style, babati, dinanghag. Bati agad ang style ah. Bida, excited mo kitahon ko. Abi na kong 5 kilo, usaksako ng libong gas. Abi na kong kausaksako na tado. Ano lang pangatarungan pa. Usban ang imong style, uy, mamumo ka pirmi ana. Oh, day. Gusto naman ka? Ano? Gusto naman mo, ha? Ay, maogi hapon man noy, nagalisod. Mao na ni Diyos. Kalisod, gamay rin sweldo. Anay, paita ng GO, no? Dili managamay ang sweldo. Sakto-sakto biya na rin mo. Kulang na kung dili maayong pagkadani mo sa mong budget, makuwangan mo. Pero sige lang. Narinig ko na maayong balita ni mo. Oh, balita. Unsa mo na? Unsa mo balita mo na? Nagdugang og mga kasual ang trabahante ang City Hall. Mao nga ipakuot na ako imungan. Ug pasalamat ka na ako ha kay nakutan gyud imungan. Mao nga sunod buwan kasual na. Oh, tinuod ka na yun! Ako pa. Lakas ko diha. Mao nga pagkanatan niyo diha be. Na. Kanang gigutom ra. Nya mo kag sardinas man oy. Sa dinas. Ha? May trabaho ng bana ni Musilla sa dinas lang gyapon. Ibaw bitaw ko nga gamay ra kay na siya sweldo noy. Hakbaan niya eh. Kita'y mitabang nga makatrabaho mo. Kita lang gihapoy gastuhan eh. Di kinyo sa papalit nga ito sudan eh. Salamat man noy. Apila na kog bugas man ha, usa ka kilo lang. Sa kitinungon lang dako kay kung utang kabubot ko niya akong bayaw kay gawas nga siya may pasud na akong trabaho pawon ko mi kwarta para palit sa mga pagkaon taon unya karon nga nakaswal ako tungod kay kung gihalgi ko misaka nga ako posisyon miarang-arang ako sweldo ug apil na ako kung dunay panghatag ng City Hall para sa mga empleyado unya Oy, unsa man ni dong? unsa pa groceries na rin Uy, naggroceries ka? oh of course han kadawat hinuta sa tong mid-year bonus dahil mao nga ngumpra sa din ko padiadeo napay sobra Hala, may kay napay sobra. Abi na kog ihurot na lang gini mo kumprasan. Mari ako gandahan ni mga di na kamuyaw-yaw sa sakto ta sweldo probida chula sa daw. Salamat ani. Oy, kay wala gitaon ta. Nagalisod, nakaluag-luag na gyud ta. So, grasya sa nigihatag si Ginoo na to. Timings kay bawo ka sa akong bayaw taon, buutan kayong tao-taon. Mao na nga nilipay sa taon kung nakaswal ko na apil na ko sa tanan ug unsay panghatag sa syudad. Apil na gyud ko probida no. Buutan sa kayong mayor Uy, si Manoy ay padung diri. Naawa, ragan ko no. Kadiyot noy, naana noy. Unsa naman rin mo? Magkuha na ni mo imong mid-year bonus? Nana naman eh. Akin yung biyaan sa tamo ha, kay magluto pa kog para paniod to ha. Aron lang ta mga on Manoy. Biyaan sa tamo kadiyot lang. Mayo kay nakakuha na ka. Ako, ay, wa na. Ha? Unsay wa naman eh. Wa na ko'y nagkubra sa akong bonus, sa akong mid-year bonus kurot na. Ay,
Baligya mo ko ito na ako. Ay, gibaligyan mo mong daypili. Ano man man eh. Mo lagi. Kining, pwede mahangyo ko ni mo rin mo. Ako ang kinagpasuhan mo trabaho. Di man po kakakubraan ta na ko, wapa ko. Be, pagamita sa dihat na, be. Ha? 3,000 lang. 3 mil? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? 3,000 man eh. Ano ko na eh? Kuan lang. 5,000 lang na noon. No, saan mo naman eh? Dako bitaw mo na dawat na bonus. 20 mil ko na. Ising ko na lang na, be. Kuan kini nakabumpra naman ko man eh. Gikan ako ba taon, pikubra ko sa bonus, pit ko grocery taon. So, naikwarta taon na bilin, pero murag ya. Wa ni kabot sa imong kinahanglan taon. Paitar sa ni mo eh. Naasa taon eh. Kung di pa tungod na ako, di ka kasulog trabaho sa tihol. Nakasual ka tungod na ako. Niya karon, di tani mo, pita. Kuan mo naman eh, wa mo ka magsultidaan taon. Sa sunod, sultidaan, pero kay baho to ba? Nangumpra lang inuon ko. Sige na lang. Sunod na lang. Pila mo ng kwarta ni mo diya. Uy, unsa gudi ay. Lagi may gani kinahatag na ko ni mo sobra day. Kay kuno pa, mga to'y mahatag na ko. Hala. Ingon ka mo na lang to'y sobra. Napamalagi day kay kwarta. Ha? Agoy na mutbot di ay ka, no? Ingon ka, mao na lang tong tanang kwartang nahabili ni mo. Napaday kay gisuksok di ay, but-buto na gini mo, ay. Kuan day, wa day. Ay, Suwa! Unsa dito gihatag ni mong Manoy Julius di ay? Ha? Paraan sa nito? Kuan day, para sa taon tos utang ako dito sa trabuan taon. Kaya di ba biya taon kang usay, mulakaw ta din ni, wati pamahaw. Mao nga, nakautang sa kong usahay dito, mga sudan, kanon. Ako sa taon itong bayaran, para bayad daw ako gisuik taon. Bot, primo, bot. O, pagkakidort ba yan ni mo silya, ha? Sige mo rin ang istorya, ha? Imo gipasangil si Manoy ni mo nga gihuwangan kanya kwarta? Wa taon. Hinas manoy ni mo, ay, naunsa man kayo noon. Bantay bitaw, ikaw ra ba sugad na katrabaho ka, murag kusog ka na kay mamakak. Baka kung ka na kay standanda. Ano yun, pag tigaling, ba't na mo magawang? Pangutanon bitaw nako. Pangutanon din ako. Siguro aha nga tinuod imo gisulti ha. Dili gani layas na lang gindaan rimo. Ay nagipakita nako. Di sila. Mga na problema ron, bidag dahan inoon ko sa kong asawang na binuang ko. Na mahadlok ko sa taon ko, gainog sa buot sa igsuon taon. Siyempre, igsuon ko na. Mula pa nung gitaon na siyang igsuon. Gusto kong undang si Tihol? Tidak. Ngayo ka ni, Bam. Undang ko, Ate Pres, undang ko. Ay ka? O sa man, kung may pasulti yun. Rimo. Okay, ang sender ato karo kadlaw gulyat. Ang atong sinder Ate Pres, kinis dudong Rimo. Kanis Rimo Ate Pres, wa taon ni trabaho. Karon naya siya, ang igsuon siya asawa, trabaho siya City Hall. Yung style sa igsuon siya asawa Ate Pres, kung magsweldo, hulman siya kwarta. Nya, timing nga bonus, hulman siya kwarta. Nya, atres bill, 5 mil, maunay hulman siya. Nya, di pasabot taon siya. Siya kuha niya, paghatag siya ang asawa nga sobra, giing na minut siya, nakulikin ka nga sobra kwarta. Kay wa niya pahulmi Ate Pres, kay kamaw ka nga gamiton nun sa tao niya. So mauna iyang kuyawan kay gipakasa man siya noon siya asawa nga doon na siya nagbinuang siya silang kami noon. Wala na sulti kay gubot man kay Ate Pres, wala siya sulti nga wa siya pahuwam siya isuon taon. Nya mao ra ba toy nagpasod siya trabaho. Unsaon kuno niya Ate Pres? Unsa may buhaton taon? Yang pangutana rin mao ni ako problema kay gidudahan ko sa kong asawa na binuang ko. Unya hadlok ang ko nga bisag lainon sa sabot siya igsuon. Simpre kay igsuon ko na. Mula ba yun na siya gusto siyang muundang gusto ko muundang lang siya City Hall kuno Ate Pres. Muundang lang siya kay samo kuno kay nagtrabaho sa City Hall Ate Pres. Hulman sa kwarta niya dudahan pa siya sa asawa. Ngano may pahawam mapud siya. Kay ang iyang maguwang sa iyang asawa mao may nagpatrabaho niya City Hall. Unya ang niwam ang iyang magwang. Maguwang. Ya sige naman, sige naman. Busar di ay pod. Mura naman hinog, sweldo niya. Siya nakapasod. Ang sweldo niya, ang iya maguwang taon sa iyang asawa, unamin no imurag. Panalitan. Pero suwayan ko nun niya nga di gud siya pahawang. Bilang usa sa muundang. Mao lagi, mao ni pagka itabuati Pres. Ayaw pahawang. Oh, Bahala nag imo kong ipataktak okay ra. Alan, Ha.
Sa amo ka na bito sa among sa Butanding, sa Whale Shark. karon. Panalitan nagtrabaho ko, unya panahon nga muundang ko kay panalitan na sakit ba, sa iba ko na aksidente ba, sigulat ako igsoon automatic na siya nga maoy mo puli. Oh, karon. Karon inigsweldo ni Gulyat ang tunga ari gyud sa akong pamilya. Kaya ako mayang nakasuod sa tungod man ako. Robor king ana Pero inyo man kanang kasabutan. Okay ra kung kasabutan ninyo nga ato lang katutal. tungaon gyud siya. Oo. Tungaon lang nato. Tunga kay ako mayang gipulihan. Kana wa madakahibaw ko kung sa ilang sabot. Gawa to kingon og kanang musigi siya huwam kay Pero, sa nakapasuod. Ay ayaw ko kay nga inigsabot nila maingon to siya nga kanang ikapasudon ti ka pero pahuam ako permi kwarta ha. Bitaw. Sa tingali permi, Oo. tingali ka usa ka duha pero dili permi. Depende po og ang kanang pananglitan di ulap po intaw kapalit og bugas. Ay, di, uy. Kauban mo sila. Trabaho mo sa sila City Hall. Ay, sweldo. Amo ba? Oh, trabaho sila City Hall. Puro sila trabaho City Hall. O pilay iba kubra, na say kubra sa magwang. O pilay kay iya sa magwang sa antipres mo. Ang siya sawa mo na ibisyo. Oo. Amoy nagkapasod mo na nagsalig, huwam-huwam na. Ah, Pero grabe ra sad og pirmi ra pud kag manghuwam. no lagi. Oo, unya ang ako sad kanang na ang kiniyahang inong kita naa sa wa man na ba may mention na gulian kung JO ba siya job order or JO regular o nga ano. Ah. Okay, doon na ni doon ako nga trabaho sa City Hall, wa pa kuno sila masweldo tuto na kabuwa, duha ka buwan. Wa sila sweldo ko ngano ba siya? GO me. Aw dili mo regular dili. Dangaro Gano din GO dili na kauban lan sa regular nga. Dili lahi na. Alay na sila. Murang Lahi na panalitan ikaw konsihal, di ay. pinasod ni mo bayan ko na ana. Nga karoy ko nga, kinsa mi napasod yung konsihal, siya kadto si kuan ko nga, di mo reklamo mo dito, siyang kuan man god kana ni adto oy ano man mo ka kobra ingon man god nga ini kobra na mo padadong requirements sa drug test record aw di ba damo di wa di ka kadadi di gud ka suluan murang ana ba ang Okay. kining sa ila Gulyat ang ilahang inon takita mo'y pag-ignore nga ka, sitaw ka na magtrabaho ka sa City Hall Gulyat, labi nagdi opisina ka, o sa term, ana in English, white collar job. Abutang ba? Wakay. Uy, gihurot na ko kaon ni mong pakuan. Wakay ko kuha na ba? Kaning ang ako na lang ko ipaambit, no? Kung ari ka diri sa Panultihon, Jess, Kapitulo 2, dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong. Ah. Ug mudisog ka diri sa Kapitulo Ay, disog na 13, versikulo 11. Ang bahandi nga mabatunan mo sa sayon nga paagi dali rang mahanaw. Apan mudaghan kini kon nakuha mo kini sa inanay. Ako ning gibasa kay ang iyang trabaho karong Gulyat og sa mga karaang pakatiguangan, pinatuan man dog singot. Pinatuan, oy. Pinatuan man dog singot. Sa kaso karon nga ang iyang maguwang, dili na makahuwam. Nga so kung asawa kay, suon man sa asawa ang maguwang, hilot-hilot na lang na ninyo. Ingno na mo yung asawa, depende. O sa man kinanglanon ba yung kaayo, naman sa trabaho ang maguwang. Ay, istoryahan lang na ninyo kay... Dili, og botak og kuha ton Ma'am Pres, para nako no. Kana bang maguwang ba siya mo sabot ay kina. Mao lagi why wa sa siya dili ka disa. Oh, yeah. Kadisa. Kaya kaning Siya bitaw- nakapasud. Kaya ka naning bitaw siya Gulyat nga mundang lang sa City Hall ka na, Sir, kanang ato ba hinumduman kung voluntary ka, wala ba yung kay madang sa kadako? Di ba, Gulyat? Tinood, eh. Press, bisag asa nga office. Ah. Kung ikaw mo voluntary og hawa, wa yung kay madang nga bisag usa kadako, bisag taya. Unya, Apan. unya, Nga ma'am. mo pahawa man. Ug di lang siya magpahawan bahala ka diha. Ah, lagi. Dili Unya, Ko pahawan nimo. Pagka nga naging ako nung nagpasod, magubot. Ay dili man naman. Sige lang di ay. no lagi. Di ba? Ug ako din gabiton ang kwarta nya iya jig huwaman. Mao bitaw sa Dili maayo. Manoy kanang dili sobra sa kay na natin pres. Mao Wala, bitaw gi. sa matay Paano ba? Oh, kuan kanang Kana- humpra ra ba ko. Nagsalig Siya. nga mo nakapasod. Ni ano menon? Ah, di dako kay kag nakubra sa Tanawa, bonus. ina na ba dili na maayo. Dawat ko ka 20 meals bonus. Di na maayo. Magbuot kag unsang taon. Siya wa day makadawat, dawat Pareha magyapon. sila. Pareha man na. Mata ko iya kay kasual siya. Oo. Ano mo nang gusto ko ang asawa ka na basig naputsit nga ipaliton. Istoryahin lang ninyo. Istoryahin Hilot-hilot lang lang ninyo. ninyo aron ko. Kinahanglan ba gyud nga mo palit? Kinahanglan ba gyud? Basta kun ako sa akong bahin kun ako ana, di kong pahawa. Di ka Buhaton pahawa sa ako. trabaho sa. Oo. Basta di ko pahuwam. Oh, tinuod. Oo. Nanarbaho man kog tarong.
Nya nakahawam siya, nakahawam naman. Gawa Pero siguro ka na- sige nilang po. Gawa siguro ati Presno kung ka emergency na kayo. Okay, kay bawo tingali. ka nga doon Way na kwarta. nabisyo-bisyo yang Mamuray ka daot lagi. Palaitan ang ibong sweldo imong giwaldas nya adto na ka magperhisyo sa uban, dili Ay, mayo. mayo. Basta kasi ako nang yung gulyat, sir, ano unang alang kung mahawa ka, mahug sa voluntary resignation, wala kay madawip sa kadako bisag taya. Di pareha sa DYHP o sa RMN nga ang atong mga kanoys dagang nang hawa ng dili ni hawa kanang inulang tang ni undang nga kanang voluntary pro gipabawnan sa mga kanoys, di ba? Gulyat saksi ka. Tinoda. Tagsara ka ko paniya nga muhawa ka voluntarily nga na kay singan ini baon. Basta tarong na sad ka mo biya. Diri kay mo biya ka daghan kay kag yaw-yaw daghan ko ano. Balik ta. Gingon natin Priscilla, maayo pagtrabaho, limpyo o niya ang sweldo sa eksakto sing trabaho, sakto ba? Sakto. Ang ako sa iyo to. Nga naman. Hindi na ko trabaho, nagkuna kong singot murag bugbog. Ako may nisweldo. Salamat naman agad dito naman, no? Ko ang puzzle, tiho. Tatak